sa mga katagabukid, muna siya akong gigamit. Sa una siya mga katagabukid. Isa to'y kanang mahilig og organic at tambal sa diabetic, muna siya mga katagabukid. Iani rin ako. Ikan sa 285 nga blood sugar nako. May karon ganina ako pag testing nako ganina ina wala lang akong blood sugar. Ubos kini og 105 na lang akong blood sugar. Nagpasabot nga na normalize ang akong blood sugar og dakong tabang pinagi sa limoncito juice o sayote juice. Ako rin siyang gisagol mga katagabukid. Unya umanini mga katagabukid, tulog ini kalimonsito Diyos akong gamiton mga katagabukid kay aron ma taste nako ang maasim na limonsito, lemon juice. Muni siya mga katagabukid. Nya. Muna siya mga katagabukid. Kita lagi, naro. Okay. Kita lagi. Ya. Kumanin ni mga katagabukid. Ako na siya isulod o baso mga katagabukid. Okay. Baso mga katagabukid. Aron mainom. Dito na lang ko siya inom mga katagabukid. Okay. Salamat sa akong buotan ug gwapa nga apo. Ya. Mo'y nag tabang na ko sa perform sa sayote juice with limoncito. Ara. Okay. Ara. Mo'y mga katagabukid. Puno na siya mga katagabukid. Muna siya. Unya ako na siyang imnon mga katagabukid. Ang sarap. Moto siya mga katagabukid. Ang sayote juice with limoncito para sa akong diabetic. Para sa akong diabetes mga katagabukid. Daghang kay salamat for watching. Katong mo try sulayan ninyo kay wala kini siya side effect.